Lando. Sa man bulantoy. Bright mo daw kay kasi. Magaling kang kupal ka. Hindi bulantoy. Bright, kinabulan to eh. Pwede ka-explain sa mga yan na magiging siran. Grabe, Bright. Ano yung batano? Sige daw, be. Testingan na to. Sa English sa manok. Ginagawa mo. Na kasi ano mga pangutanahaw eh. Manok. Kal. Ah, Bright. Tan, sobraan dyan. Bright na yung bata. Ano? Para hindi na mo na ibalik sa mga Hindi, padayon ka. Sa English sa dua ka barko. Dua ka barko? Oh. Dua ka barko? Baruto. Na, tanawa no. Bright na. Bright ka, no? Kane, kung sa English sa pisot. Na, ya, nood ni gayon mo. Ha, pisot siguro ni bang. Hanan eh. Grabe, sa pisot. Karong pisotan.